So hello mga loves, madyong gabi no. So karon magbutang ko sa ahong naong kay human ako ng hilamos. So nakita na ako nga empty na ang can para sa aho ang cotton kay magnudnud na kog iskinol mga loves. So karon mag-refill ko, kuhaon na ho sa ang cotton nga naa dito sa balag na sa ilam sa akong cabinet no. So kay tapuan man ko mga loves, diri ra nako gibutang ang akong bag diri sa ilom sa akong cabinet sa akong higdaanan kama kay para inigkuha na ho nara dito diri birahon lang nako mga loves. So mao ni agaho ang grocery mga loves, napalit na ho tigom-tigom lang, ginagmay, binuwan. So mao ni inablihan na ni siya mga loves no. So aning i-transfer diri sa can. Kaya nga mga loves, kung kaninang good ang ako arang kuhaon malangan ko na dinalian ang pagluto kaya 10 minutes ko ito pinaluto mga loves. Ngayon ito buntag na tumuin ko og 6:30 din mo matapos og 6:20 maluto ko 10 minutes na mga loves. Pinalik lang ko ang 1 to 2 minutes mga loves. Kung ko ang good. Ito na kamuta na ang plato sa mga transfer. So ilabayay naman jud unta ni sa mga loves, pero laman kay nahuna-hunaan na wala naman di ay koy kabutangan usamukan jud ko ani magamit. So magbutang ra ko ani gamay kanang taman ra gud siya mapuno mga loves, igo-igo pod nga mapuno kay nindot man nila mga loves kay ni kabuntag dito na lang nahuablihan dito na pud ko butang sa ong naong. So magbutang ta og iskanel mga loves, mao ni siya kay kanila ging tapuan ta mga loves. So night time nga mamutang ko, napoy time nga di mga loves. Kaya kapoy kaadyo ng mga loves. Kami nakaadyo matog mga loves. Pero sige lang. Magpagwapa pud ta panag sa mga loves no. Kay para isipon pud nila nga dili hagard. Maski kapoy na atong trabaho diri. Paningkamutan pud na to nga dili mahagard atong kinabuhi. Atong naong di ay. No. So mora ni siya mga loves. Siniguman ani mga loves magbutang ko og basilin sa ako ang lawas. Kay dry ako ang panit mga loves tungod sa sabon diri ug tungod sa weather diri mga loves no. So mora ni mga loves, gusto ra na akong i-share akong kinabuhi charot. Bye bye, love you.